Tara. Ini. Ha? Sapatos. Camping ha. Tanaw sa kan mga nagilid. Sunod rin ba ni mga bata? O magsikaran na? Ha? Bike na dito guys. Matulan ako sa doon. Makaya na ng bike. Secret. O, hindi nag-bike sa tubangan ha. Kasugat ha. Mayumi, kasugat bike ha. Mga anak guys, kaya diri rin ang kabalugbay sa Pinas, mga kabalugbay sa Pinas guys. Lima kay primero kay talawan kami practice ng bike. Ayan, yan kabalo. Nag-owner kabalo si Mayumi. Sunod si Kasubi. Nak. Wati yata yan. Kadili. Makat siya. Paki. Camping. Tingin-tingin po ka nak. Ayan na pagkaan ni mami nga. Tapos si mami nga, kasi hindi magabantay si mami ba? Ha? Okay, guys, kung nakaya rin ng reglayo na kayo mag-taxi, tapos mag-train. Yung gawas mo yung nag-gaon na binito sa atin. Marami yun. Anak na ko kayo, hindi kayo mga grabe. Bago na lahat. Chicken joy ba? Lagay sila mga grabe guys. Ayan na nagawin sila kitagag na gulay-gulay. Wala mas. I'm sorry. Sa to be? Mati kanta ni mo lolo be?
Don't leave me. Ano sa tabi? I'm sorry. Don't leave me. Oh, sige na ka. Riders, hindi kayo kasumi-chang. Kasumi-chang. Riders, di show. Be, riders lagi kayo kabi, no? Yung howd kayo ka mo bike ba, no? Dali na ko ka nakabalunak, no? Si ate kay medyo dugay-dugay si ate nakabalo. Kan begini si Kasumi sa tawagan ni naglalaki ba? Bigo ba? Mura si lalaki liyot guys. Pero girl na girl kayo ni guys. Wala konso na. Basta tadi di sini. Wala guys. Wala si lalaki. Sakit pa, tingin na naman ang sakit. Start. Ano guys, naka-jacket po siya guys. Kani ate? Magay, magamping ka. Sige, sige. Hindi sila mga bike guys. Naganahan sila mga bike. Kasumi, wala ka gigang. Grabe oh, mag-practice ng boxing. Boxing ka mag. Gym ba? Dito si basta pa. Okay. Asawa guys. Buntis mo na guys. Hindi ka na yung bike ka na natiri ko mga sigara. Bike ko. Isang buntis na guys. Sige na. Sige na. Kapten ka may sini mo agi dia ba?
Sumi. Lingi ba yan, Bi? Hindi, lagay yung tail sa akin. Hindi nga yung tail. Diba? Kita mo? Dapat na short ng kanak. Igang man. Ay, paras mo na yung muna ate na yun. Basta may nani nak, break ka nak, minor ka. Napiray ka sugat, nagkakabantay. Maraming triggers. Karagi. Kasumi, unsa na? Karagi. Dire. Kita na. Nak, kabas. Unsay pagbasa na nak? Kaita rin makara na ini hunggo guys eh. Mayumi, kasumi. Unsay pagbasa na? Wala. Kanji na na. Unsay pagbasa na na? Ichibang? Ay, Ichibang ramen. Ichibang ramen pala ulit. Ha? Ichibang ramen. Di kalas na mga angles. Busog na sila. Muna na guys. Dami mga angles. Uy, gana na? Lagi kakaon guys. Sige na. Sige na pwede na. Sige na, tara. Ano naman, ikaw man gano'n ka. Kain ka, sige. Katuod si Mami Sagi ano. Ito, isa ko mga chigiting. Okay, wala na. Camping ha. May tagakaon nito na. Hindi na pwede. Kita niglain. Kinanan guys. Napalayo kami guys. Pwede tagakaon. Okay na guys. Ang sila mga bata. Tingnan mo sila mag-break. Enak.
diya guys, kasi magkala na hindi mo guys. Kain. Hirap. Hirap pag magkala na hindi mo guys. Hindi mo intindi. Ipasiga kag suga na sa tubangan? Wala? Gaya na ba sikaran? Uy. Ano naman ni ungot na sadna. Naghumok mo to ganina. Ay subida man gud. Suga na sikat mami. Buhay min jacket kay singupon ka. Uy, gitala ni mo na imong pitaka pag gawas nimo. Ay pag daog nimo. Gaya na pag na siya. Hindi kaya ko na ayaw nagma. Sige, tabok. Layo na guys ito. Layo pa yung biyaan ta. Tindog. Ah, tama lang. Ay kayo pagkusog. Sabi. Kusog siya guys. Hindi ba? Camping. Sige lagi kayo guys. Kinay na, ay kay pagkusog na. Ay kay pagkusog. Kita ka be? Ha? Ay, wala naman mang, limpyo naman mang. Lagi, minsan eh. Kasing gibalita ba? Walang takabalo. Ha? Asa man ito mga Yang. Wala lang tama, malit yung tadag ka. Sige na, nak. Sige na, dito na. Bang, niya tayo guys. Sige na. Go kayo ko. Buhaw ka? Sige na. Hello. Sa ibalita kayo. Tapos sa pagiging ulo. Sige na. Padulit na. Tama na sikat nila. Okay, mga bata ba? Sinusutihan, B. Dali, B. Ay, my love. Ang pasabot na yato ganina, mang. Mag-order lang ka. Oo. Eh pa, nag-order na lang ka.
No? Be, sunod mami, be. Sunod ni ate. Ako lang iwit. Sige na. Last nang ko, last. Guys, karan? Di ba humok mo ito ganina, Nat? So, kasi yung sikon. Uhaw ka? Umundag tubig diri. Ali. Uhaw sa guys. Dali na, Nak. Dali na. Kina, na may daido dito. Kina, lagi. Unahan ba? Daido. Naon to dito sa agian na to? Ay, sama-sama. Tisigutom mo. Saan tamang? Ha? Order na lang KFC. Sige. Nagyuhaw man yung batang gamay. Oo, asa na ito dito? Paubos mo siya anak sa tubang anak. Sige. Ha? Naubos. Eh, di ka makita ba? Gamay ba yung gano'n? Yan, pajud kay halos itong pajud mo suot. Yan na, mami, sinayday do dia. Kaya pa, gabay ka. No? Layo kayo tagibaikan ako. Apa dito kakaunak, no? Nay do dia mang. Guys, sekarang yang baik. Relax lang, good. Nag-iuha man yung bata. Order na lang daw may KFC. KFC guys. Order na lang daw. Wala lang kami. KFC na lang daw, anak. Uy, sige na, kinin tabok na sinubok. Sige, go. Tayo do. Be, sinsilyo, be. Dua ah. Iyo ko ng isa. Hindi magara-gara. Ito rin, bigyan. Natural tubig. Okay, si bike guys. Ito yung kakaon siya. Tuan. Yung sunod. Okay.
Ah, kasi may mayumi. Ah, ate. Yay! Inom ko lang. Ganyan na sunod sa singin. Hindi ang mga umoy. Bayo pag-ibay ka no, pag-ibikaon. Basin gibalita nga kan. Wala na karon. Sintag sarado na. Dili, na pa man to, pero ang Sige, gabi ay. Warin ko ng jacket break. Siga nga. anin dito sa kumaki castle mo eh. Ano? Ha? Dili, nindot yung tanawa. Ito, ito. Ito. Nindot yung sa gabi tanawon mga. Oh. Nindot yung sa tanawon gabi isa ka ano. Nyara, nyara. Bisa may gunit. Kaya ni mo to. Dili, kaya ni mo ikaw pa. Todo. Na? Yan na, go, go, go. Sige, sige na. Sige na. So. Sige. Kayo may kakain kan guys. So, kayo may kakain dito guys. Ito na lang, hindi si Mayumi. Lagi ka na sunod ka mami na. Lahat mo yun yung bike na. Gaya si Karan. Wala na nag city kay ilan lang magud na no. Oh. Mami, bahala sa agi. Ha? Ikaw bahala bang, sa agi bang. Ubos na siguro, para kay si bidahon, kay si Karan ng kasumi. Ha? Dahon. Sige na ka, nag-waiting siya na ko. Sa ubos ng agi na kay direta sa subidahon. Direta magpasaka sa agi naman. Sa ubos na naman. Nagbike ka? May tao na ka?
magkaon ng gramin guys. Problema ay hindi na pwede magkaon. Order lang yan. Okay, order. Pero isa pa mga chikiti guys. So may gutom na ka be? Ha? Buhay mo jacket be? Ha? Buwasan yung jacket ba? Kaya ikan ka no? Oh, riders lagi gabi. Hard lagi ka mo bike. Dapat yung bike pipiras na kaate. Diba? Kabalo na kaate. Ang kabalo lang takanak nga taas ang bangko nak. Humuk na si Karanak. Taas ang bangko ni mo. Ha? Para humuk si Karan. Pahubos ang tayong jacket lang. Yung jacket ba? Pahubos sa. Buwa bi. Singot na ka bi. Yung jacket ko ah. Diyan lang butang basket mo. Ini lang bi. Riders kaya sa guys. Naglalaki tanawon ba? Oh, inana kaya dapat. Ikaw, inana pa ka dapat. Oh. Kena inana ba na mo? Sa tawagan ni? Ah, ano lang, masipiyat ka. Dati no? Masipiyat ka ti. Abre pa ba namang? Oh, sige. KFC. Wala na mga on. Bili na. Malit na nagsudan diya kay. Dire lang ka, Mang? Ha? Salud mo dito, nak. Dire lang ka. Salud dito. Iba di mamit eh. Kung man ko mag-supply. Tada awa din. Dala lagi supply. Oo. Tiya ma. May kakaon dito sa ramen. Ah, sige kasi. Oh. Eh, madawat na yung mga jogging pants ni mo. Diyan.
din na yata na. Ah, ah. 20. Oh, 30 na. Pasok to. Pasok to medium. 8:30. Diba? Ha? Kasi po, gabi na ron, di ba? Dili ba na anak? Dili anak eh. Tutaka naman kapag kan. Dili lagi anak, mali na mga kan. Oh, dili ara eh. Naka-ready na pala siya. Dali ra. Unsa man na? Juice. Ang isa? Pinas ko share. Sige na, tara na. Kata lagi. Kaibigan dyan na. Dili na pwede. Mukhaon dito, no? Sige na, sige na. Sige na. Amping ha. Sige, sunod dito ate. Sige. Sige na. Wala ka nakita nak. Ito magod ka tanan nak. Sunod ay pag itong tanan nak ha. Ay pag-garag bike, ay pag-garag si mga tiil ni mo. Riders di ka? Ha? Riders di ka? Ganto gra kayo kay kamong bike. Tubo na jud ka nak no. Kay murag ni dako naman pud ka sa bike na. Ha? Itubo na gid ka ba? Abi na og dili nga matubo na. Kay kung taas na imong bangko na di ka maglisod og sikad. Humok ra pud sikaran. Nanada ha, sinasakyanan ha. Murag lahat mo pa siguro na yung mga ligid kayo na. Oh, da. Diretso to sa tabuk na.
hangin nak no? No? Presko kayong hangin nak no? Sumi? Oh. Lamig kayong hangin ba no? Tignaw no? Ha? Gaya na pod? Gaya na pod na? Oh. Sila nga, tala ng limpihan o mga sindagan na nagkaantaya. Ha? Unsa? Maglakaw ko. Ikaw gino. Kaya ni mo na ikaw ka? Mga riders kaya ka? Kaya mo yan, kids. Kaya mo yan, kids.